Manalangin kita. Ang pulong sa Dios nga ingon, duol kamo ug daya ang Ginoo. Kamong tanan nga naglalagad diha sa templo sa Ginoo panahon sa kagabion. Ipayaw ang inyong mga kamot diha sa pag-ampo dito sa templo ug daya ang Ginoo. Gikan sa sayon, panalangin unta kamo sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, oh God. Yes, Jesus. Lord, Ginoo ang tanang dumugog hinaya, Ginoo. We acknowledge you in this place, oh God. Be with us right now, Lord Jesus. Be with us right now, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, oh Jesus.